ang atong kasagaran nga kinaiya kung naay mga tao nga makasilo nato, we stop communicating. So di na tabutingog kung nasilo ka o naay tao nga intentionally hurting us. Ang atong buhaton the usual is di nata motingog ana niya. Then we keep the hurt within our hearts. Mao na nga bisag pila na ka buwan, pila na ka tuig, naragyapon kanang hurt nga iyang nahimo. Unya ang ato nga buhaton, we tell others about the person. But sad to say, not the goodness of the person, but the mistakes of the person, we tell others. Kana siya, mao na. Unya ang atong facial expression, lain kayo, no? Atong facial expression when we talk about those people who hurt us, when we talk with others, mao na ang usual nga kalibutanon nga pamaagi. That is the very human yun na siya nga pamaagi. Niya, kung sa may gusto sa Ginoo, sa mga nagtuo kaniya, ingon siya nga, kung ang imong igsuon, imong silingan, imong amiga, nakasilo nimo, nakasala nimo, nakapasakit nimo, ang unang step, adtuon siya, unya, makikita ka kaniya, aron nga imo siyang sultihan, unsa ang iyang sayop, or unsa ang iyang nahimo nga na-offend man ka. Mao nay Christian way, adtuon siya. Unya pahibawon ang ato kay moingon man ta, siya nakasa, siya moduol nako. Sa man siya, kisam day moduol sa pantalan. Ang pantalan moduol sa barko o ang barko moduol sa pantalan. That is our philosophy. Kalibutanon na siya nga standard. That is kitang worldly standard. But the believers of Christ is in the opposite. Ang na-offend, mo'y moduol sa naka-offend. Nganuman, kay kanang naka-offend ka, when you are conscious that you offended someone, ang naka-offend, di yun na moduol nimo o dali-dali kay mauwaw na nimo. May pananglitan, ang imong manok gikawat sa imong silingan. Kanang imong silingan, di ko na moduol na magtago-tago pa magay na makasa. Kanang maka-offend ta, feeling guilty, magtago-tago pa ta, maglikay-likay pa ta. So mauna nga, ang na-offended, ingon si Lord, adtua, ayaw kasuki, ayaw awaya. Sa mayang ingon, pahibalua siya sa iyang sayop, pakita siya sa iyang sayop. Lain man ta og moadtos balay sa atong mga naka-offend sa ato kay makig-away man ta. Na pag-abot dito, maningka man ta, mangisog ta ana dito, mura ta og kanabang kitay hawod unya. Ang ato ang offender nato mao ang kanang mga piso o mga piso pa kana ilawom. So mao na siya nga di gyud kayo magkasinabot. But if we learn from the wisdom of the Lord, if someone offends us, then we take the courage to go and approach, not to quarrel with that person, but just to tell the person na mao ni ang kuan na offend ba ako sa imong gisulti. Niya, kung dili siya maminaw, kay naman po'y tao nga garbuso lagi po, taas o garbo, di siya maminaw nimo, dead ma siya, masamot na hinoon mong away. So, ingon si Lord, pagdala og duha o tulo ka saksi, usa, duha, tulo ka tao, kuyo pagkuyog, kay aron nga maoy mo mediate. Dili imarites, kung dili mo mediate, no? Mo mediate mo tabang sa inyo, aron magkauli. Unya, kung dili pagid sa maminaw kaninyo, isumbong sa simbahan, isulti sa simbahan. Buti pasabot nga, ang kanang gitawag na tong proseso sa pagpakig-uli sa imong isig katao is not only a concern of individuals,
It is not just personal concern, but it is a concern of the community. Tungod kay whatever happens between the two of you, ang after effect ni ana affects the community. It affects the church. Pananglita na amo sa usa ka chapel, puro mo aktibo, unya nag-away mo. Unya pagkahuman kamong duha, ang inyong panag-away mahalata man na sa community. Unya later on kamo pong duha nangawala, di na mo simba, di na mo active at na mo speakers mo simba kay you avoid seeing the face of each other. Oh, ana siya. Pero ingon sa Ginoo, adtoa. First level, the process of reconciliation, personal level. Ikaduha, bring someone not to condemn the offender, but bring someone to help reconcile you and the offender. Pagkatapos, kung dili gyud, isumbong, tell the church. Pagkatapos ana, pray. Ingon si Lord, sultihan ko gayud ko pa kayod kamo. Kung duha kaninyo din sa yuta, magkatigom, nya magkauyon, pagpangayo bisan unsang butanga, kini ihatag kaninyo sa akong amahan nga atua sa langit. Kay kung duha o tulo magtigom, mangayo, ang Ginoo muhatag kaninyo. So mao ni nga ang atong mga experiences of offense, experiences of hurt, dili lang di magpabilin sa gitawag nato nga very emotional human level, but we raise it up to spirituality. We raise that up to prayer. Bring that to prayer and ask God to help. Ask God to give you the grace. Kay na may usahay nga dugay gyud magkauli, but it takes time. And many of them takes time, and many of them happens during the deathbed. Kanang magtinga na ba, kanang hapit na mamatay, kanang masakit na, diha na mahitabo ang gitawag nato nga reconciliation usahay. But di na ta magpaabot ana kung naapatay mahimo gikan dire sa ubos. Mao na nga kung di na to kaya dire, kaya sa Ginoo. Mo nang mingon si Lord, pag-ampo kamo, pangayo kay bisan unsa nga inyong pangayon sa akong amahan, kini ihatag kaninyo sa akong amahan sa akong ngalan. Manindog kitang tanan og atong ipadangat ang atong mga pangalian.